Nga manoon. Si awa ninyo. Oh, sige. Now, mga igsuon, akong naibalaan nga dinhi sa ato ang parokya sa Amlan, nagsaulog mo Paris Day kaniadto, apan dili aron pitsaha, dili no. Kadaghang mga rason nga magsaulog tag Paris Day. It could be mag-celebrate tag Paris Day kay mao nay pagkatukod sa atong parokya, muna gitawag birthday, no? Muna Paris Day, birthday sa parokya. Oh, pareha po na Terso Day, ana ba? Kay birthday ni Sir Terso or gapakaon si Sir Terso kay nakadawat sa iyang lamsam, ana ba? Ha! Munang Terso Day. Oh. So dagang rason may son, dili birthday pwede sa retirement ingon ni ana, no? Or a rebirth nato pananglitan. Dunay pandemya nga miabot sa ato ang parokya dahil human tungod sa dakong grasya sa Dios nakasurvive ang kinabag-an mo na gisaulog as Paris Day, a rebirth, no? Daghang kaayong mga rason. Nga ang ato karon mga igsoon, ang atong gipaningkamutan karon nga atong gibalik pagsaulog kining atong Paris Day kinawala man nato ni for a while. But this time ato ni siyang gisaulog, ato nagyong iatol sa pagkatukod sa ato ang parokya. Nganuman kay dako kay na siya og kwan mga igsuon to remember the birth of the parish, daghan kay na siya og atong makatunan kita nga mga generation karon. Pareho ra ba na mga igsuon ba? Nganong magsaulog mamog birthday sa inyong apuhan nga nangamatay naman to? Nganong ato man silang handumon? Because we want to connect with our past. Gapasalamat ta sa atong past because of who we are now. Mobita na ang pagselebrar og birthday mga igsoon is always kalipay nato na kay pasalamat sa Dios dakong grasya, pero sa samang higayon hagit pud na nato. Challenge ba? Para ko na magsaulog tag birthday, no? Dili kay nga challenge nato nga may utang wala nadungagan na pod akong edad. Nagkataas na ni di ra ba gyud ni magkamubo. Gapasabot ani gakatigulang na. Di ba? But it is a challenge. Ngano man kay mo ideally sumala pa sa behavioral psychology, we should grow with our age. Kay mo makuno na we should grow with our age. That is the ideal. Pero daghan mang wala mutubo nunod sa ilang pangidaron. Okay, nga naman. Taas nag-edad, gabinata, romang gihapon. Muayaw mas ilang anak nga naminyo na noon. Di manoon nila sana di nila patukurog ilang pamilya. Kinalang ari ragod ka. Si awa anak sa. Muna mga anak tao, di kabalo kung sa'y pamilya. Sumo po niya ang atua mga igsoon. So, basically, ang atong parokya sumala pa sa historical record nga gi-supply nato sa atong authority in church history. Ang inyong kura de kaniadto ang gisunda, no? His authority in church history. Karon yung adlaw August 9 ang pagkatukod sa atong parokya ni atong tuig 1848. Ug ang una nga pari nga nagsugod sa mga pagkatukod sa parokya si Mateo Bernard. Kasi sumala pa sa history, we had been part sa parokya sa Tanhay. Kay baryo man ta sa Tanhay. Nya as per record, amblang ang ato ang ngalan. We had never been named Ayukitan. So munang to go back to history, daghan tang makatunan ni ana. Kay naay mga istorya nga Ayukitan kuning amblan mo na old and new Ayukitan na. That is istorya ra na mga igsoon. But as per record sa history gyud, we had never been
named Ayukitan. Although na-record na sa atong kuan sa Ayukitan, for sumala pa sa istorya na to, pa kuan sa taxation kuno na. But pagngalan sa lugar, wala, Amblang Ragyuta. Unya, pagkatukod sa atong parokya, muni ka pasabot ani may suon nga, nahimutang usa ka local faith community. Nahimutang usa ka local faith community. Nga kini, dako kayong gasa sa Dios kanato. Kay og mag-isyu tag birthday, natawo ta. So natawo ang atong pagkasimbahan. Unya, unsa na pagkasimbahan maison, dako ba naghagit mga igsoon. Kami tag simbahan gani, katawhan man katawhan. Ito pa katilingban sa mga binon, yagan. Nya unsa man ning klasiya sa katawhan ang simbahan? Muni ang katumanan sa giingon sa atong Ginoong Hesus sa atong ebanghelyo ron. Unsa man? Hangtod, di ba gipangutan natong Ginoong Hesus, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Unsa yan tubag? Hinumdumi kini, gawas kun mausab kamo. Nya dili lang simple yano nga pagkausab, og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Di ba mao man ni ang punting natong mga binunyagan? Ngano gayud ang kapabunyag? Aron malangit. Kana. Sugusutang musulod sa gingharian sa langit. Munang ang atong katilingban ng mga binunyagan, kita nga mga binunyagan gusto tang musulod sa gingharian sa langit. Munang kapalangita. Pero di man kita malangit dito, sumala pa sa atong Ginoong Hesus, kung dili ta mausab. Maunang ang simbahan, maunay timaan sa katilingban nga naning kamot nga mausab. Tungod sa iyahang punting pagtuo paglaom nga adunay langit sa kinabuhing dayon. Sumao ni ang hagit nato maigsuon. So, we become a local faith community. Nga sa ato pagka-local faith community, nahimugso tag-isip usa ka katawhan diha sa ato ang pagdawat ni Kristo. Munang nahimutang timaan. That's why the church, karon abot on kay balo man is the sacrament of Christ. The church is the sacrament of Christ. Si Kristo mao ang balaan, ang simbahan mao ang balaan nga timaan ni Kristo. Mobita na ang simbahan gitawag og the mystical body of Christ. Nganong gitawag sa mystical body of Christ? Ang katilingban nato mga binunyagan. Kay nausab man ta, maningkamot man ta nga mausab. Mobita nag-ingon nga, diya sa bunyag, gipakatawo ta pag usab. Kay aron mausab ta. Sa man nato pagkausab, kundi ta ipakatawo pag usab. Dili ba? Kaya ang atong unang pagkatao mga igsoon, inumduman nato, mamanto nga, sa patamo dawat ni Kristo, nangawala man ta. Kaya na panunod man nato ang salang, panulundon. Mabita ng in the gospel, last part sa gospel, unsay giingon sa atong Ginoong Hesus, atong baliko na, sa inyong una-huna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kung kawad-an sa usa sa iyang mga usa ka gatos ka karnero, iyang pangitaon ang nawala. Mo na nga kita katong mga karnero nga nakaplagan. Kaya nangawala ta kaniadto karon nakaplagan na ta. Sa unsa pagkaunsa ta nga nakaplagan? Sa atong pagkahiusa diha ni Kristo. Mao nga sa atong pagkahiusa diha ni Kristo, kaya nakaplagan naman ta, munang nangatao ta pag-usab, na born again ta, munang nausab ta. Mauna ang gipasabot og simbahanong katilingban mo. That is the image of our being church. Nya karon, after the Second Vatican Council,
way back 1962 to 1965, tato pa, kay kita 174 naman ta, kanang 1848, 1848, ang 1965 minus 1848. Pila mo na? 1965 minus 1848. Awa na, pildi na taan. Dito. Ha? 117. Oh. 117 years after tanatukod ang atong universal nga simbahan, dunay hagit nato. Unsa man? Renewal. Baguhon pag-usab atong simbahan, tukuron pag-usab atong simbahan. Muna nga ang model sa atong pagkasimbahan karon is the basic ecclesial community. Ang ipasabot nga ibalik ta sa basic nga mitihi sa atong pagkasimbahan. Unsa man? Una, nga kita katawhan nga mga magtutuo. Ug tungod sa maong pagtuo, nangatawo ta pag-usab diha ni Kristo kay ni dawat man ta ni Kristo. Mao nga sa pagdawat ato ni Kristo, nagmugna tag katilingban nga magpadayag, magpaila sa mithi ni Kristo. Kay katilingbanon man ta, muna magbugna ta og katilingbanon nga kultura, katilingbanon nga kinaiya. Nganong ningon man ang Vatican to nga mugnaon ta pag-usab, kay mo po ni ato ipangutana sa atong ika-174th day karon, a year sa atong pagkatukod, naunsa naman ta? Had we been civilized in the name of Christ, or had we been formed in the capitalist mind? Have we been nourished for God's kingdom, or had we been taught to live life in this world only? Muni ang challenge nato mga igsoon. Sa ato ang munang karong gipahinumduman ta, munang every time nga magsaulog tag birthday, mo po na challenge mo po na sa atong kinabuhi. Mo po ni sa atong pagkasimbahan. Pangutana to, asa naman taron nya. Kita nga generation karon magpasalamat ta sa Dios tungod ining gasa sa pagtuo nga atong nadawat 174 years ago. We received this gift of faith nga nahimo tang usa ka katawhan sa Dios. Muna mga igsoon, manginaot kita nga nining ato nga pagsaulog karon sa ato ang Paris Day. Although wa kayo tayo preparation ani, practice pagsugod lang ni siya. Hopefully makahimutag mga activities nga diin maka-raise og awareness ba, consciousness sa ato mga parokyano dinhi sa Amblang. What kind of community we are? Are we a secularist community, or are we a faith community? Bisan tuog munisipyo ta, municipal ta, but at the same time, we are also an ecclesial society. Aron nga dinhi mga igsoon, ato yung ipadayag ang tinuod nato pagkatilingban. O gani mga igsoon, based from history ba, kalagmitan nga mga lungsod nga natukod, nag-una baya ng parokya. Kalagmitan, no? Kalagmitan. Nauna natukod ang parokya, dayon natukod ang lungsod. So in other words, ang lungsod nahulma, kabahin dahil sa information, ang pagtuo sa katawhan, nga mao'y nagmugna ni ini. Muna maigsoon, manginaot kita, nga niining atong pagsaulog karon, sa 174th day, year, sa ato ang parokya, sa atong pagkakatawhan, local faith community, padayon ta sa atong panaw. Panaw sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesus nga magmugnag katawhan alang sa gingharian sa Dios. Tungod kay kita, mga lumulupyo man sa gingharian sa Dios, nawala lang ta kausa tungod sa pagsulod sa sala sa atong kinabuhi. This time, atong i-recreate, mugnaon natog balik ang atong katilingban.
this time dinha na sa mga mithi ug pagtulunan ni Kristo aron nga magpanaw kita dili lamang niining kalibutana kundi labaw sa tanan sa tinuod natong Pinoy-anan ang gingharian sa Dios sa umaabot nga kalibutan nga atong pagasudlan. Amen. Amen.